Kapin 200 ka individual nga gilangkuban sa mga kanhi rebelde ug ang ilang kusog sa mga komunidad o mga supporters ang misurrender sa gitawag nga mass community surrender kaganihang buntag dinhi sa barangay Daguhi, Talaingod, Davao del Norte. Matod ni 1003rd Battalion Commander Colonel Consolito Yekla. Ngayong umaga, magkaroon tayo ng tinatawag nating community surrender dito sa Talaingod, wherein a total of 206 individuals composed of 8 regular NPAs, 6 MBs, and may KRN din na 4 na members, KRB 168, 5 former evacuates, 13 na salugpungan students na naging NPA, and 2 salugpungan teachers ay mag-surrender sa atin. And itong community surrender ay matawag namin na decisive and final blow against the NPA organization in Talaingod. It is because it follows the collapse of SRC5 last month. So with the collapse of the SRC5, we expect na lahat ng mga followers nila ay magsusurrender na rin, kaya nangyari itong event na ito. And kasunod ng pag-surrender nila ay yung pag-declare ng pagsalikway ng mga IP communities against the NPA. Will this mean totally crippled na yung sinatawag nila the force inside Pantaron Range? Yes, ang military organization ng NPA sa Talaingod na part ng Pantaron Range ay na-collapse na. And yung bahagi na lang ng community surrender ay may ilan na mga remnants, 8 remnants ng NPA, at ang buong support system niya ngayon ay mag-surrender na tinatawag natin community surrender. At hindi lang sila magsusurrender, kundi they will declare yung tinatawag natin pagsalikway. It is short of pangayaw, no? Kasi this will ensure na pag may bumalik na mga NPA na mag-recover ng Talaingod ay hindi na sila tatanggapin ng mga community. Naglaom ang mga kasundaluhan nga sa pag-surrender sa mga punuan o gugat sa komunistang grupo, mahugno na ang kalihukan sa New People's Army dinhi sa Talaingod o kini ang dakong tipik sa kalihukang subversibo sa Davao del Norte. Apan, nagpabiling hagi sa 10th Infantry Division ang umaabot nga eleksyon tungod kay dunay kabaguhan sa ilang lihok sa kabanikanhan. Gisay-say ni Brigadier General Alan Hambala, ang Assistant Division Commander sa Aguila Division. Ang isang nakikita natin dito yung ongoing campaign period sa election, no? Wherein nag-iba yung focus lalo na sa mga local officials natin. So yun ang isang naming pinapakiusap, ni-request sa kanila na in spite of this campaign period, tuloy-tuloy pa rin yung peace and development activities nila, i-support nila sa ating kasundaluhan. Hindi sa suporta ng mga LGU, iba-ibang ahensya ng gobyerno, siguro hindi natin maatin ng ganitong klaseng success sa area ng Tinay. Ang dungan nga pag-alsa sa komunidad, nahitabo tungod sa kalisod ug kagutom sa mga rebelding grupo, kay ang masa nga kanitig pakaon kanila og tig panalipod may balik na sa sabakan sa gobyerno ug ilang nakita nga dunay kalinaw ug kalambuan sa mga komunidad. Matud sa kani NPA commander nga si Aida Marie Montero nga kanina ilang si Commander Mandy na bati nila ang kalisod tungod kay tinud-anay na nga gidutan sa gobyerno ang pagbungkag sa ilang kalihukan. Kanang wala na madawat ang mga suporta gikan sa masa, sila na mismo ang matugan asami o siyempre tungod sa kusog nga operation mo na nga sobrang kapoy, walay tulog, walay kaon sulod sa pang experience mga 4 kabulan yun. Siyempre kanang ako'y panahon nga mag-atiman sa akong personal nang makahulay og sakto, kuyog ang pamilya, binikana, ug kanang sa personal yun. Anay panahon. Atol sa seremonya, misaad si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib nga iyang itunol ang tanang klase sa suporta sa mga kanhi rebelde ug sa ilang mga komunidad aron mapalambo ang probinsya ug mamahimong katuwang sa gobyerno ang komunidad sa kanhi New People's Army. O kini iyang gilantaw nga dakong lakang paingon sa tinuod nga kalambuan
alang sa tanang taga Davao del Norte ug alang sa taga Mindanao. Mao kini ang tiilan sa Pantaron Range, ang giilang Cordillera sa Southern Mindanao. Matod sa kasundaluhan, nahugno na ang grupong komunismo dinhi sa lungsod sa Talaingod ug dako kaming tipak sa kalihokang subversibo sa Davao del Norte. Kuyog ang pag-alsa sa 200 kapin ka mga kanhing rebelde ug mga base sa komunidad. Ila ko nung iduso ang kalambuan ug kaangayan ug ibalik ang yutang kabilin sa kamot sa mga tribo. Nang hinaot kami nga unta sa pagduso sa kaayuhan ug kalambuan, maapil ang kalambuan alang sa tanan. Edit Kaduayan News 10 Philippines. Stay safe!